Nakisadya ang lead cast sa What We Could Be ug Return to Paradise atol sa Kapuso Fiesta sa Tuna Festival 2022. Ang mga kapusong general gikagubtan ang ilang kapuso idols. Ani ang report ni Abby Caballero. Jam-packed ang Oval Plaza atol sa opening ceremony sa Tuna Festival 2022. Gipainit sa lead cast sa Return to Paradise ang stage, hilabi pa sa dance number ni El Villanueva. Taod-taod, mas naghugyaw ang palibot dihang giharana na ni Derek Monasterio ang mga general. Mas gikagubtan pagayod kini ni adtong miduol na sa crowd. Kiligsab ang hatod sa lead cast sa What We Could Be ngadto sa mga general dihang ilang gipasigarbo ang ilang talento sa pagkanta. Nakising along ang mga general kang Isabel Ortega. Ug wala na nahimutang ang kadaghanan pagkakita nila kay Miguel Tan Felix. Ilabihan ang kalipay ug pasalamat sa mga kapuso stars sa walay puas nga suporta ug init nga pagdawat kanila sa mga kapusong general. Parang nawawala yung pagod kapag nakita naming energetic sila and masaya sila. Kasi nag-enjoy ako dahil nag-enjoy din silang lahat sa pagbisita naming lahat today here. Salamat po sa inyo at nag-enjoy kami sa company nyo. Sana makabalik kami dito. Papasalamat po sa lahat ng pumunta, sa lahat na nakisaya sa amin. Alam ko medyo siksikan, mainit and all, pero pumunta pa rin kayo to see us and to show your love. So, supportan niyo po yung mga shows ng GMA, especially Return to Paradise. Nakasentro ang kapistahan karong tuiga sa temang Pista ng Karagatan, ibalik ang saya at sigla. O karong gabi mga kapuso, grabe gayon ang kalipay sa atong mga kapuso general din sa Oval Plaza tungod ilang nakitaan ang pipila sa atong mga kapuso stars. Karon magpatuloy ang ating show, kailangan po namin kayong sumunod. Grabe ang daming tao at saka ang grabing support ng mga taga-Jinsan. My gosh, ang guwapa! Ang saya-saya talaga! He's so very foggy! Silang dalawa! Guwapa ka sa anduha, I promise! Happy Tulong Festival sa Kapuso! Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.